Saman, ganina ra mo? Kanina na boss, kanina pulbi may tagad-tagad mo boss. Maayo kay nana mo. Okay, lasara kay pung ko debe. Oy, da, basta manupong ko ni. Sorry boss. Tapos, nagpatawag ko ninyo karon kay sabi, kumpa ni bangko. Kuan lagi. Si Mayor Pidoy, nidaog man jud siya. Kapakunti siya og TikTok. Kaila po nung Mayor. Kung nidaog karon ba sa eleksyon? Mana ka ng bagong mayor? Oo. Si Mayor Pidoy, dilis Mangkanor. Yang amigos Mangkanor. Tauna man ito siya, dipildi. Oh, nagpildi. Nagpakunti siya TikTok. So karon kamo ang ako Na-premyo. premium dagko mo gayang gipatawag ta mo kay arong maka Pildi na mita. Sing bike mo sayo. Sayo gani sayo. Serious ta, serious. Serious di magkataon na eh. Serious ba? Di kay ni tuo lagi siya sa istorya ni Mangkanor nga sa una kunos Mangkanor dili jud kuno kakita, di ka klaro. Dagga na siya tambal giinom. Oo, kay tigong nang puto gamay. Pero di gyud dagag tambal. Kapacheck up siya doktor. Vitamins, dagga na siya giinom vitamins. Pero wala gyud nawala. Motong nalipay sa Mangkanor kay pag-abot sa TikTok, nakaklaro gud siya. Usap ng TikTok dai busing kalabasa, laba man kalabasa dai. Tambal. Dili, wa mo kabalo mo ang TikTok karon. Sa tambal ha. Pre, iro kidre. Tambal ba yung TikTok? Pre, ikaw iro ko. TikTok laba man kalabasa dai kay makapahayag nagpalantaw ng TikTok. Dili kanang TikTok kabantay man mo atong naay mag ana-ana nga babae. Oh, nakaklaro na sa Mangkanor. Yo, TikTokeris no. Oh, mao karon gipatapok ta mo kay ganahan ko i-apil ta mo contest. Sa ato pa Samot mag-TikTok nga ni ron. Mo mag-contest mo, magpilian ta mo kinsay may mo TikTok. Pwede ninyo. mo kang budot sana sa budot. TikTok dili. Dili Budot. Dili na kanang budot. Nganda mo sa loob sa iyo. Una na. Sige, ready na mo? Sa may una. Ako yung kinatapusan. Kana mura galang mo ba? Isa may una nagsayaw. Sample pwede ka wall up. Isa man na mura magkag. Dili one up Dili, dili boxing, dili wrestling ha. Dili jogging. TikTok. TikTok. Sige. Dili one up. Nya, magpa-music ta, pa-music ka na to. Sige ko na. Una Sa ni. video. Ikay una loy. Sige. Kana kay Oh, sige mo sulit, sayo. Sige. Are sayo. Sayaw na. Irok mo dire. Ayun yung katawa eh. Ako yung kinatapusan. Yeah. Mag one up ko rin. Music. Kapuha ko dai. 1, 2, 3, go! Ay, One up gali ka kuha ko kasunod. Ala kita dua, examan. tunga ka kaya mo magkasunod. Oh. Musuon di ka na ako. Diloy sa'yo na, diloy yun na. Itan na siya mga Yeah, serious ta, serious. Kay, sayang kayo, dako kay Dako, Juan. premium. 50 mil ang premium. Ah, Ay, yun ako si Kiyoy, 50 mil. More na mag-TikTok na mo. Idisyon na pagkita Ang sponsor ana si Mangkanor. Mo lagi. Wa mo kailang Mangkanor Pero sa ngayon, Wala. sikat kayo na sa Juan. Ang sayo po na sa boss. Nas, Juan, sikat na sa UGs. Mag one up. Yeah, ikaw unilay. Senior pa ko. Okay. Okay. Ina. Ay, serious. Serious. Yo sa ako nga kita mantanan. Okay, okay. Legit Legit ko yung magkakidaan. Hubog mo ko nila. Mabuli eh. Sige, kamo ko nung tanan. Kamo Ah, kana, kana, sige. Kaya sunod, tinad sa... Gigi. Yeah. Okay. Disco man. Dili, sabi na ako macho dancer. Mo sa may ay TikTok ko sa TikTok. Kaya gaya daog mo. Dili, yun na na. Sige, ka na ba? Pakitigaw ko channel TikTok. Sige. Ikaw daw. Pakitigaw TikTok. Wala di ka na isa ka na Sige. Bisa ko sa sayaw. Di ko balo. Magkalaan na ko sa Bisa ko sa sayaw. Sige na, pakitigaw. Bisa ko sa sayaw. Sample. Oh, hinubog. Tamil na ba kayo ni? Oh, kana. Ginagawa mo. Ay, usap. Sige, roli una. Dire. Dire una. Roli ha. Tanaw na tumupasar ba yung sayaw? Sige, ako na. Yeah. Sige. Ikaw Carol. Sumada Eh, sayawan. mura man nagwate ko. Wa pa di. Wa pa nalo. Amor tatsa mo ba amor? Dala-dala na TikTok ko.
ba? Mag-anak yun. Ana. Oo. Dahil makilig na magawa. Gini ako ba? Oh, next na po. Sige, lain na po, lain. Sakit. Hawak Sige. yo. Sige. Kanala kay hawak ba? Mura magdili, may mong That's it. Singit. TikTok di contest. Kada makilig ko. Skiri. May tong ana niyo. Oh, wag na ko gisuon oh. Sige. Oh, no. Sige. Ikaw na po, Toy. Sige. Si Botoy na po. Botoy. Sige. Sige. Dah. Sige. Kay kay naong. Kiki Ay, ay. braso lagi. Kiki ay. Naunong man. Delay. Sige. Delay. Ah. Sige. Ikaw, Loy. Inay lang si balik. Nato Sige. tiktik. Oh, tiktik. Kini mo mudaan siya ba? Doon, kana. Ala kana. Sige. Ikaw na. Okay mo Wala yun. kasi pakan minimo ni. Padayon. Dayon. Sige. Kay download ako ini premium lagi. Dako premium. Sa daw gani. Ikaw na po, Dong. Ikaw na po, Dong. Ikaw. Di, tinagsa kaya makita na kung kinsa dyan may masayaw. Ikaw. Sige, Dong. Si Quinta magana. Oh, 50 mil. Lima mo. So, inyo ra na. Tag 10 mil ra mo. Inyo ra na. Dili kay ako ra ensayo man di. Ako na si Quinta mil. Oh, sige. Kinsa makuha ninyo. Mapilian eh, Mapilian mang kanor. Pilian din mong mang kanor. Malibat-libat. Oh, kasi hindi. Badawag na tao. Basig si Role may mapilian. Sige. Kaya ba na isugod? Sige. Sige. Di man nasayaw. Sige, Elmar. Pariya kita sayo. Sabi yun. Okay na minindot. Oh, Focus kamera. Ba? Focus kamera. Kani daog na gyud siguro mo ayunan ba? Oh. Sige. Kaya sa'yo nung tanan. Lubot kala wagol gyud. Sige. Para malagi na. Ay, kakawin ninyo. Wala. Sige, serious na, serious. Pilian ta mo, mag-showdown mo, bangga mo. Dua-dua mo sayaw. Pilian ta mo, kinsa joy makapasar. Sige. Ang muunag, sayaw. Sige, ikaw kamong Dong, Ilmar Dong. Sige. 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 Pakita ko, tsaran sayaw music. Okay. Sige Anad man ni, tigil ba ni daan yo. Dili may mo adong. Dili may mo yung sayo dong. Dito ko sayo po. Oh, sige. Dili. Okay, mali mo. Sige, next. Kita ron. Sige. Wala na si Diloy. Ikaw, si Botoy ug si Palito. Sige. One up na pod. Music boy. Balik. Kinanglan na dyan facial expression barong badani dyan ninyo mangkanor kay mura ba'y muhatag og 50 mil? One up na daan. Ako makadaog, tagara ka na ako. Jay, gusto yung masulo na ko ng daong. Bitaw. Like kay usaya oh. Paro. Gini ako mo. Ana. Dito na Play. po. Okay. Targa na boss. Okay. Seryoso ginagawa ni 50 mil ni oh. Usa mga sayaw mo hindi ka na patagaan kay. Di pa sagday sa Role para friend. Diri ka kay sakto ra ka Role. Appealing facial expression gano. Facial expression. Gailat. Tara. Ang magukot, Kanan, sakto na. Okay, next. Si Diloy na po gano, Diloy. Delay tige. Okay, parisi. Ikaw. Ay, nun. Daw sa mag action ako magbalik-balik mo siguro yun. Sige ra, okay ra. Balik. Kaya ko'y play kay. Okay. Si Diloy na po. Ha? Magpambinata ng sayaw na bud. Sige. Tamil na ba kayo? Da. Good. Ayo aloy.
Kana yung sampot Ako, ikuan. nanaong ganda ko malino ko to. Si Quinta ni, usa mga nga. Ay, hindi ka mapili ba? Das, roller ra. Si roller mo ikaw Last ko no roll. Kanang na facial expression. Ato bas kamera, kinalan. Ang audience madanig yun imo magsayaw ka. Si Quinta no? Si Quinta, kinalan. Hindi mo tako ato. Nadyo facial expression ba magsayaw. Ikaw di maayo. Madanig yun. Tawa niyo roller. Sige. Game music. Go! Ay mo patawa. Galing ha? Ugi. Okay na. Si Rolly mo atong i-appeal og contest. Ha? Si Rolly mo atong i-appeal sa contest TikTok pero paruji ni sayaw. Padayon lang nato na okay ra na. Ug makadaog sa Rolly joy maka. Sige tamil kamo wa gyud. Ako kaya nang hubog sa mga kauban Oh. dito. Gini. Rolly mo ikaw na. Yeah. Appeal nato TikTok. Sa una kunos Mangkanor, dili jud kuno kakita. Pag abot sa TikTok, nakaklaro gud siya. Usab ng TikTok dai busing kalabasa. Yay! Shout out! Shout out ko ni Kim Cross og ni nawala. Og ni Clint. Shout out. Ug shoutout ko ni Ann Gaviola og ni Marjorie Lion. Shoutout. Ug shoutout po ko ni JB Sabiron og ni Hen Mingito, shoutout. Og shout out ako kay Irene Kim og kay Jay Coble, shout out. Shoutout ko ni Monamil Martinez og ni Linsky 29. Shoutout. Og mga to mga kabibo sa gustong magpa-shoutout, first thing nga mag-comment sa akong bagong video ang i-upload mo, ang among i-shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe, and click na notification bell para ma-update mo pag nano po yung bagong video ang i-upload. Og mga to mga kabibo, daghang salamat. Always nato inumduman ng Taong Healthy. Bibo!